Beat the heat this summer? Gusto ka mawala ang kaigang o kaalimuot nga imong nasinati karon? No worries! Kay ang El Paraiso River ang tambal ni Ana. Paraiso River. So, naanami diri sa El Paraiso River. So, sumpay ra po na siya sa Gibergado River dito sa sakop sa Mutya. So, kanang El Paraiso, sakop ni siya sa lungsod sa La Libertad. As expected, nindot ang lugar ug ang tubig tinaw. Dili ni mao ang akong first time nga makalabay diri. Pero it is my first time nga makaligo ni ining dapit. Naasad sila yung mga cottages nga good kaayo sa mga panaghanda ug hikay-hikay. So magtaod-taod sa tent for the props. Sus, sa kabatuan ba ng ilalom unsaon paghigda? Sa panmeng. Pug sa dihang milupad ang among tent. Umilangoy o kapil. Guys, among tent milupad. Sa pagligo-ligo nako sa maong suba, nahuwasan ang kaigang o kainit sa panahon nga akong nasinati. Hali na kaya rin ng El Paraiso guys, dali na kayong maabot. Ang nakanindot ng maong suba, kay dili ra kaayo tugnaw ang maong tubig o presko kaayo sa lawas. Kabalo ba mo nga ang sumpay ni ining suba sa unahang dapit dito sa Barangay Gibergado sakop sa lungsod sa Mutya nakasakmit og award sa mga nakalabayng katuigan isip usa sa mga pinakalimpyo nga suba sa Pilipinas. Busa, makasiguro ta nga limpyo sab ang El Paraiso River. Sa mga gustong magpabugnaw, mag-swimming o makasinatig preskong talan-awon og tubig, bisitahan na ang suba sa El Paraiso.